Okay. Kinabi na regala. Kaagi na sa silingan. Lagi ang inahan. Ang suko sa kanyang silingan. Kay Pugli mo natin. Pugli ba ako sa tabus? Sa inyo sa power. Kaya mo na nga. Kinigong balay. Dito sa bulan. Ulit lagi. Naglatong sa dalan. Kulang ay nakita. Ako na silingan. Kadalang binuhuran. Ako nagtabagaan. Ang dilim ang bukatan. Apal tingin siya. Nalulog ako sa silingan. Pinagsalig man siya sa mga binuhuran. Kasalanan ba ang mawala ng silingan? Sa lahat